balita sa trapiko, inyong masairan. Sa Laklako City TV News, number 1. Hindi na ka mga abay. Diyanong sa itong linya, ang pag-asa magtan pinagi ni Sir Joseph Marlans. Sir Joseph, may buntag, sir. Mayong buntag usab, Sir Ariel, o sa ito ang mga sukintik paminaw. Moni, ito ang latest with update para karong adlawang Miyerkules. Upanyunta nag-monitor aning bagyong si Chideng nga naana sa tropical storm category. Mm-hmm. Nagpadayo na yang intensification o pagkusog sa yang dalang hangin samtang nani diha sa kadagatan o diha sa west diha sa Philippine Sea area. Mm-hmm. Og sa atong latest nga available data, ang sentro sa mga bagyo na imutang sa 1,060 kilometers sidlakan nga bahin sa southeastern Luzon. Uh-huh. May dalang hangin nga 75 kilometers per hour doon siyang sentro ug naay gustiness paghuro sa hangin nga moabot sa buong 90 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan, amihan ang kasadpan o west-northwestward sa gipaspason 10 kilometers per hour. Sa itong forecast, kining maong bagyo, padayon ning magkakusog ang iyang dalang hangin o padayon niyang intensification karong adlawa nga ito na sa adlawang Bernes. O samtang ngadto na po sa ngadto na sa adlawang Bernes, maglihok ni generally northwestward o west northwestward. Paingon ni diha sa may kadagatan diha sa northern Luzon. Apan nagpabiling layo ra ni sa adtong Philippine Mass. Ug sa weekend, Sabado ngadto na sa Domingo, maglihok na ni northward o paamihanan ngadto na sa north eastward direction, pasabot nga nagpalayo na ni magpadayong magpalayo diha sa kayutaan sa atoang nasod. O tungod kay napabiling layo na ni sa atong Philippine landmass, ubos ang tsansa nga kita magpasaka og tropical cyclone wind signals. Ubos sa usab ang issuance og mga heavy rainfall warning o kusog ng mga pagulan tungod kay dili lata direktang maapektuhan aning maong bagyo. Ubos sa usab ang tsansa nga magpasaka ta og gale warning throughout the forecast period. O sa lingbahin kining habagat o southwest monsoon mo ay padayong nakapekto sa kasadpang bahin sa southern Luzon. Mga adlawa, padayon tang mga sinati aning generally hayag ra na timpo sa panahon diin nagyapon tay panagsang pagpanag-um ngadto sa pagkamanag-umon sa kalangitan. Taas gyapon itong tsansa ni mga pulan, posibleng inubanan ng mga pagpangilat o mga pagpanugdog sa gamasinati sa hapon o sa gabi, ngunman man sa kadlawon. Mong nagyapon ng hulga ani mga posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta, labi na kung makasinati o kusok ng mga pagulan, o labi na usab kung nakasinati ng mga pagulan na daan o na yung mga antecedent rains. Para sa kahimtan sa itong hangin ng kadagatan, wala tayo gale warning ang iisa. Mawang tibok Visayas, natay hinay nga sa kasarangan nga hangin, nagikan sa habagatang kasadpan nga na sa kasadpan. O gatong kadagatan, magpabiling malinawon nga sa kasarangan ang mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat, mutaob ni sa alas 12.21 sa Udto, nga nagilawmon nga 1.9 meters. O muna sa alas 8 sa gabi, nga nagimabon nga 0.24 meters. Atong temperatura, 25 to 32 degrees Celsius. Gatong haring adlaw ni subang sa alas 5.22 sa buntag, o masalop ni sa alas 4 sa hapon. O muna itong latest, hindi rin sa buhatan sa pag-asa Mactan, Visayas, DUST, and si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat din mo, Sir Joseph. Yung may buntag sa pag-asa. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyog, dabati ang latest update sa bagyong Gatsiding. Nining panahon ng sa adlong Miyerkules, Hunyo City. Toyga 2023. Salamat ni Sir Joseph Merlas na ngayon naghato sa itong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw. Salamat sa pagkasamaktan o mayong buntag kaninyong tanan. Balitabikan sa TV stations, may pamukawuban kang kubra in action. Ang hawa o panginaon sa'yo sa kabuntagong.